Mayong buntag sa tanan. Kumusta man mo maigsoon ko diya sa Ginoo. Amen. Ay alam mo kabalaka kay dali ra ko. Pinakataas na lang 2 minutes o 3 minutes. Dali ra ni. Ang teksto makita sa Roma 5:1. Roma 5:1 hangtod kini sa 11. Sumala sa pulong sa Ginoo kay gihimo naman kitang matarong seryos pinaagi sa pagtuo may panagdait na kita uban seryos pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinubuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gad kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Dili gyud kita pakyason ining paglaoma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo sa ngagasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagkamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingali dunay pagkamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang pagkigugma kanato kaysa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Og karon nga gihimo na kitang matarong pinagi sa iyang dugo labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasig uli kita ngadto sa Dios. Pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Og karon nga kita mapasig uli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Sa last, apan dili lang kay kana lang nagmalipayan usab kita diya sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasig uli ngadto sa Dios. Hallelujah. Magampo ta. Amahan nga langit noon ni kabuntagon. Salamat kay Ginoo sa mga pag-ubang niya ni kanamo. Gikan sa unang bahin sa among panibawon hangtod sa pagdaig ug hangtod ni nga katapusang bahin sa mga pagpaminaw sa pulong o Dios. Lord, tagay kami o kaalam nga gikan kanimo tungod kay limitado lamang ang among kaalam. Diya kanimo ang way limitasyon yung kaalam o Dios. Basta nangayo kami sa kaalam nga gikan kanimo Ginoo bisan ako nagabasa nimong pulong ikaw gyud mga hatag kanako og kaalam nga gikan kanimo Dios. Kanamong tanan niya karon panalangini o panalipdi kami kini nga oras sa among pagpaminaw sa imong pulong nga dili masakmit sa kaaway in the name of Jesus. Kining tanan akong salig pasalamatan. Amen. Hallelujah. So sumun ko maayong buntag kanatong tanan maigsoon. Sumala sa akong gingon kanina nga dili lang ta magdugay. No? Dali ra gini. Pero mga upat lang ni ka punto. Pero sa ato nang pagsaysay ni dali lang gina siya kay maigsoon. So atong tema nini nga kabuntagon nagiskat og pagkinabuhing Dios nun. No? Pagkinabuhing Dios nun. Mao ang tema nato nini nga kabuntagon maigsoon. So mao kini ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Roma. No, gisulat ni sa taga-Roma tungod kay natong panahon dunay simbahan ni Apostol Pablo dito sa Roma. Kini siya nagapahimangno si Apostol Pablo ngadto siyang mga tumutuo ngadto sa simbahan sa Roma nga kanunay gyud nga mapailubon kanunay nga maga pangalagad sa Ginoo maigsoon. So akong usbon ko nini ang tema ng pagkinabuhing Dios nun. No, mao ni tema nato karon. So makita sa Roma sumala sa basa nga Roma 5:1 hangtod kini sa 11. Sa unang punto maigsoon aduna gibutangan ako ni kini og malipayong kinabuhi. No, malipayong kinabuhi. Malipayon ba ta nga nangalagad sa Ginoo? Amen. Hallelujah. So, malipayon gyud ta nga nangalagad sa Ginoo tungod kay doon naman tay gipaabot og doon naman tay kini nga kinabuhi nga ihatag sa Ginoo pag-abot sa katapusan sa mga adlaw. No? Mao na ang Kristiyanon bisag daghang problema malipayon gyapon, no? Bisag dunay mga kini nga suliran sa kinabuhi pero ang Kristiyanon murag kita nimo nga murag walay problema. Bisag grabe na unta to nga problema sa kinabuhi. Tungod kay naaman ang Kristo sa atong kinabuhi. Hallelujah. So dinhi sa
una nga butangan ako og puntong malipayon kinabuhi. Makita sa verse 2 na pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon og na malipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Tinuod gyud to no nga akong ingon nga sa Kristohanon nga bisan daghan ang mga pagsulay nga maabot sa kinabuhi, bisan daghan mga problema nga maabot sa tong kinabuhi maisoon. Pero makita sa ato ang pagkamalipayon tungod kay nakaambit man kita sa himaya sa Dios. Hallelujah. Nakaambit ta sa himaya sa Dios. Mao nga ang Kristohanon bisag daghan ng mga kini nga gisagubang sa matag adlaw, makita gyud nimo nga adunay kining kayag no, adunay kayag sa dagway, adunay dili gayud mong masulubon sa kinabuhi. So nakita gyud ang Kristo sa atong kinabuhi. Mao nga magmalipayon ta sa paglaom o makaambit gyud ta sa himaya sa Dios may igsoon. Sumala dinhi sa Santiago 1. Santiago 1:26. Santiago 1:26, kung may nagtuo nga sa relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. So klaro kayo ang giingon sa Ginoo maigsoon. So naaman ta sa pagkinabuhing Dios nun, pagkakristohanon maigsoon. So kinahanglan gyud nga aduna tay pagpugong sa kaugalingon. Aduna tay pagpugong sa kaugalingon. So tinaw kayo ang giingon sa Santiago 1:26 nga kun may nagtuo nga sa relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan o naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Mao na igsoon. Tinaw gyud klaro gyud ang giingon sa dinhi sa Santiago. Nga sa matagos sa kanato nga dunay nagtuo nga kita relihiyoso apan wala gyapon daw ta nagpugong sa atong dila, walay kapuslanan ang atong tinuuhan. Unsa man gipasabot? Kini man gud kita nga Kristohanon maigsoon, gilikaya na nato ang mga istorya nga dili maayo kanang pagpamalikas sa matagos sa kanato. Sa unang panahon siguro nga wala pa ta nangalagad sa Ginoo, naa na gina sa tuwa. Naa gina sa tuwa. Gawas lang atong nagbata sa pagpangalagad sa Ginoo. Kanang di kang gid pagkabata. Kanang gid sa wala pa kanang na-train gid siya nga bawal pa pamalikas, bawal nga isulti sa mga dili maayo. No? So klaro kayang gingon sa pulong sa Ginoo dinhi nga kung nagtuo nga sa reliyoso, no? Kita kung nagtuo ta nga Kristohano na ta, pero wala gyapon daw ta nagpugong sa ato ang dila, wala gyapon kapuslanan ang atong tinuhan. So wala gyud kapuslanan. So likayan gyud nato na maigsoon ang mga ingana nga kini nga binuhatan, no? Tungod kay kita nagkinabuhi man ta nga Dios non, ug aduna man tay kinabuhi nga nagmalipayon tungod kay naang Dios sa atong kinabuhi, no? Sa Episo 4 atong tanawon din sa Episo 4:17. Busa sa ngalan sa Ginoo awghagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo kansang mga hunahuna walay hinungdan. Og kansang kaisipan anaa sa ngitngit nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag si Dios kay wala man sila mahibalo nini tungod kay wala man sila mamati. Sa 19, nawada na sila sa kaulaw, nagpatuyang ang lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. So walay duha-duha nakadungog kamo may tungod kaniya og gitudloan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa milimbongong mga kailibgon niini. Sa 23, kinahanglang bag-ohon gayon ninyo ang inyong mga kasing-kasing o gunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diya sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Sa 25, busa ayaw na kamo pagpamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikatao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ug ayaw hatagig higayon ang yawa. So tinaw klaro kay ingon dinhi sa tigay piso may igsoon nga kini nga hukason ang atong daan pagkatao, no? Hukason kini nga biyaan, no? Biyaan nato ang daan nato nga pagkatao sa atong kinabuhi. Tungod kay naa naman ang Kristo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga bag-ohon
nato ang atong kasing-kasing og isulob ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sa sama sa indagway nga makita diya sa matuod nga kinabuhi matarong ubalaan. Mao na may igsoon nga kita nga nangalagad na sa Ginoo bag-o na gyud niya binuhat, no? Dili na gyud kini nga sama sa kaniyadto nga wala pa ta nangalagad sa Ginoo. Klaro kang gingon sa Ginoo, dinipulong sa Ginoo nga hukason ang daang pagkatao ug isulob, no, ang bag-o nga pagkatao. No, mo nagiingon dinhi sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. So, busa ayaw kamo pamakak, isulti ninyo ang matuod ngadto sa inyong isikataw, no? Doon na po ni klaro kang gingon sa pulong sa Ginoo nga dili na kita mamakak, no? So doon na may ingon sa uban nga doon ay bakak daw nga makatabang. Abot lang pud sila. Doon na bakak nga makatabang. Oh, papu kabalo unsay klaseng bakak nga makatabang. So klaro man ka dinhi sa pulong sa Ginoo nga dili na kaning mamakak og isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw. Kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Oh, nanaw 76 nag-ingon pod nga kung masuko kamo bantay nga dili kamo makasala og ayaw palungtara ang kasuko sa tibuok adlaw. No? Kuha man siguro tao nga dili masuko. Masuko gyud ang tanan. Pero gipahinumduman ta sa Ginoo, dinhi pulong sa Ginoo, nga kung masuko ta, bantay nga dili ta makasala. Unsa man kini nga mga pagbantay nga dili makasala. Ang masuko bitaw nga kanang tanan ipaglambos, ipanglabay. Unya manghagit na tanan niya murag mao na siya. Lain na siya nga kuan pud no makasala na kita ana. So pwede man masuko pero dili nag-ingon dinhi nga dili lang kita bantay nga dili kita makasala. Ug ayaw palungtara ang iyong kasuko sa tibuok adlaw. So dili gud ay palungtaron ang kasuko sa tibuok adlaw. So nandoon na may uban nga masuko nga abot na lagi sa kabulan, sa katuig, no? Dili ginamaw ang gisulti sa pulong sa Ginoo igsoon. Si ingon nga kita Kristiyanon, kung masuko ta kaning pag-abot sa pila ka oras kining doon na pagpinasaylo, no? Magpinasaylo ay na kay klaro man kayo ang ingon sa Ginoo nga dili palungtaron sa tibuok adlaw. Hallelujah. O dinhi sa ikaduhang Timoteo 3 atong tan-awon. Ikaduhang Timoteo 3:12. Isa ra ni ka verse. Ikaduhang Timoteo 3:12. Nagingon, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinubuhi Kung balikon sa ikaduhang Timoteo 3:12, nagingon, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun, diya kang Kristo Jesus, lutoson gayud. Oh. Amen, hallelujah. So ang tanan nga nagkinabuhi, nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun, diya kang Kristo, lutoson gayud. So kita nangalagad sa Ginoo, dili man ayahay, dili ta ayahay nga nangalagad sa Ginoo. Tungod kay klase-klase nga problema nga maabot sa atong kinabuhi. No? Klase-klase nga paglutos sa ato nga kinabuhi may ison. So diya makita unya kung tinuod ta nga Kristiyanon panahon sa paglutos, no? Doon na may mga uban nga kining barkada nimo sa napakas kalibutan. Halos gani ang uban sa Bligag Ilimnon, no? So diya makita kung tinuod nga Kristiyanon. So doon na gipaglutos kung kita na kinabuhi nga nagtinguha ta sa pagkinabuhi ng Dios nun, no? So tanan na gyud nga atong gibiyaan mao nga lutoson kita sa kalibutan, no? Sa ikaduha nga punto, may inantuson. Nakita sa verse 3, akong masahon, nagmalipayon usab kita diya sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita, nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Hallelujah. So, mo'y nakibutangan ako minantuson. Sa verse 3, nagmalipayon usab kita sa atong mga pag-antos. Nagmalipayon mata sa atong mga pag-antos. Amen. So, ang uban, no? Ang uban, murag, kuhaan niya, lisod yun. Nga malipay tauban sa ang pag-antos. Kaya nag-antos na ganito niya, malipay pa ka. Murag lisod yun na siya. Pero kita may igsoon nga anak man ta sa Ginoo. So makita gyud nato ang pagka-malipayon. Pagka-malipayon nato isip mga Kristiyano, mga anak sa Ginoo, no? Sa ato mga kinabuhi nag-antos kaniadto hangtod karon. Pero mga igsoon bisag ang pag-antos antoson ginato na tungod kay ang ato papangalagad sa Ginoo dili makawang kun dili pag-abot sa panahon o doon na tay kinabuhi nga maangkon nga wala katapusan, no? So paningkamot lang kita, maningkamot nga malagad sa Ginoo, paningkamot nga buhat sa bulhaton sa Ginoo, no? Tungod kay
duha lamang gid atong padulngan og hulaton sa pag-abot sa panahon mao ang pagbalik sa Ginoo ug atong kamatayon, no? Kamatayon wala ta nasayod ug ang pagbalik sa Ginoo wala po ta nasayod, no? So may ginadasig ta dinhi nga magmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kaya nasayod naman kita nga ang mga pag-antos mahimo kanatong malahaw tayon, no? Hallelujah. So kining tao, kitang tao kung walay pag-antos dili kita mulaw tay. Ko puro lang ayahay, puro lang kining ayahay atong kinabuhi, kwartahan ta. Kining wa nay bitay pangitao nato sa atong kinabuhi, no? So murag di ta mulaw tay ana, no? Di ta mulaw tay ana. Tungod kay wala naman tay problema, wala tay mga angay nga kabalakan, unsay sunod nga mahitabo, unsay luto sa balay, unsay ilong-agon, unsay pamasahe sa anak eskwela, no? Tanan. So may gumikan niya na wala tay angay nga kini nga problema. So ang posible gid ana dili ta mulaw tay may isaon, no? Pero kita mga Kristiyanon aduna gid tay paglaho tay pinaagi gid sa mga pag-antos atong kinabuhi, no? So ikatulo, duha na lang. Duha na lang gid, hapit na. Duha na lang ka punto, no? So ikatulo, ang paglahutay sa verse 4, ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom, no? So paglahutay makahimo kanato nga kahimutan. So ang paglahutay natong mga igsoon kahimutan gyud sa Ginoo, no? Ang paglahutay nato sa matag usa kanato bisan sa problema, daghang mga kini mga issues sa atong kinabuhi, daghang mga kining mga kuwas mga tao sa palibot, no? So mahimo gid tang kahimutan sa Dios kumubarog tang lig-on at tubangan sa Ginoo, no? Mao nga padayon lang ita, no? Padayon sa paglahutay aron nga kahimutan gyud ta sa Ginoo ug ang paglahutay naghatag kanatong paglaom sa atong kinabuhi, mga igsoon. So ikaupat, lasa na gini. Ikaupat nga punto nga ang paglaom. Paglaom sa verse 5 nagingon, dili gyud kita pakyason ining paglaoma kay gibubuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato, no? So dili kita pakyason. Aduna may mga kini nga ginahandom nato. Mao may doon may gisaad sa Ginoo nga ang kinabuhi iyang ihatag kini kanato pag-abot sa panahon. O aduna tay puloy-anan ngadto sa langit, no? So dili kita pakyason nini nga paglaom kay gibuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, no? So matagos na nato kasing-kasing gibuo sa Dios ang iyang gugma sa matagos na nato kasing-kasing ug Espiritu Santo nga gasa sa Dios ngani kanato. So kini pong Espiritu Santo nga gasa sa atoa sa matagos sa kanato. Kini Espiritu Santo mao kini ang magdasig sa atoa ug mao ni mo-guide sa matag adlaw. Mao ni ang mutudlo, mupadlong, mao ni ang mo bantay kung asa ta paingon, no? Kung nagid ang Espiritu Santo ngani sa atong kinabuhi may igsoon. Mao nga paningkamutan nato ang atong pagpangalagad sa Ginoo aduna tay guide sa Holy Spirit. Kay kining pagbatbat sa pulong sa Ginoo, kung walay guide sa Espiritu, wala gid. Kung kaalam lang ato ang basihan, wala gid tay mahimo, no? Walay mahimo ang kaalam sa tao kung walay guide sa Espiritu Santo, may igsoon. So ako kamong hangyo, may igsoon sa pagtindog. Hallelujah. May igsoon ko diya sa Ginoo, pabilin diya sa pagkinabuhing Dios nun. Kaya ang Dios nagsaad niya, kuhaon ta niya, inibalik niya dinhi sa kalibutan. Padayon sa pag-alagad ng matinud-anon o pagkinabuhing putli, kay hapit na mubalik ang Ginoo. Lahutay, uban ang mapailubon nga kasing-kasing, kay maoy gipangita sa Ginoo sa matag usa kanato. Hallelujah. Bagaan po ta. Ginoong Dios nini nga kautuon, salamat kay Ginoo sa pag-uban niya ni kanamo. Salamat Lord sa imong pulong nagisgot o pagkinabuhing Dios nun. Lord, dili na mo ni kini mahimo kung wala ikaw nga mutabang nga ni kanamo. Tabangi kami o Dios. Aduna kami paglahutay sa pagpanglagad diha kanimo. Bisan sa luyos mga pagsulay sa mga kinabuhi o Dios. Bisan sa luyos mga pag-antos, paglutos sa mga kinabuhi. Apan ikaw nga Dios, may amo gialagaran nga hangtod sa kahangturan. Tungod kay ikaw ang tag-iya sa mga kinabuhi. Lord, tabangi kami nga mapadayonon among pagtuo diha kanimo nga dili kami magkatibulaag hangtod sa pagbalik ng ibabaw sa kalibutan. Kanamong tanan nga niya karon, makasing-kasing nga Dios, hikapa matagusa. Nga dunay pagmalawtayon. O nga dunay pag-antos sa kinabuhi. Mapadayonon ang among pagkinabuhi Dios nun sa imong katubangan Ginoo.
Tungod kay naa namin sa katapusan yung mga adlaw sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa imong pag-uban nga kanamo. Salamat sa imong mga kanunayang gugma nga imong gipakita kani kanamo Dios. Lord, hiusa kami sa lawas, Espiritu. Ayaw kami bulaga kami o Dios. Proteksyon ni ang matagusa sa naglain-laing mga problema o mga trabaho sa matagusa o Dios. Isipti ang mong kinabuhi sa matagadlaw. Ug ikaw o Dios, ikaw sa matagusa, ang panghinumdom sa matagusa nga ang imong pulong magpabilin sa among kasing-kasing. Lord, salamat kayo sa pulong ug salamat sa kinabuhi nga nagpadayon sa panglagad ya kanimo. Hallelujah. O kining tanan na mong gisalig pasalamatan ug ang Dios kanunay mag-uban kini kanamo. Hallelujah. Amen. Amen. Maingon to sa tanan.